Sumala sa maong post na ang nakasulat sa 1 Corinto 16:1 ug 2, dili daw na tithes. Sumala sa post sa atong igsuon na ingon siya dili daw tithes. Pero kung imong basahon sa sulat sa ilang propeta, sa propeta sa Seventh-day Adventist, tithes di ay. Karon ang pangutana, kinsa may nagsultig tinuod? Ang nagpost aning teksto or ang ilang propeta nga nagsulti nga kana nga kapitulo tithes na. Pagkahuman nilag post, pag send nako sa maong ebidensya na nag-ingon ilang propeta na tithes na, ila dayong gipala ang post at ila dayong kong gi-block. Unsa kay hinungdan ana mga kaigsuonan nganong i-block man ko nila nga nag-ingon sila na dili kuno to tithes, pero kung yung basahon sa mga ebidensya tithes di ay. Unsa may inyong masulti ana mga kaigsuonan? Kinsa may namakak ana, ang nagpost o ang ilang propeta?